Dagat? Lamisa lagi. Agoy lamisa adto. Lamisa to dadon na ni. General cleaning oh. Ah? Oh. A few moments later. Hello. Kasunod mi og pagi. Dami man yung pagi guys kay padugang kusog. Close up kuno day, close up day. Unsa may isunob anay lobe? Hey! Butong. Butong o lobe? Lagi na ay sabaw mo dahil. Gam sa taman ano kuan? Lubot? Ano? Sapod. Kana ra. Kari ra. Di kari ba kari puto. Ato sa kay. Wala na sanga na. Mana? Ako, ano na mo na. I-edit na mo na. Putrohin ito na yung mako araw deh. Ano ba ane? Ay pa, kilit repot. Pilaw na. Sakto lagi. Ano man? Pailaw pa man eh. Ang jaki may pilaw mo samot na nagka-takilid. Dako na. Ubos-ubusan kaya nagamay. Ha? Ubos-ubusan gamay kaya nagbutang nga sa ilaw mo habog mo na. Butang dito na to ini may sabaw ini mo ko jagbog kalit. Aw kana. Habog ra. Habog ra duglo kag martilyo. Tukol lagi. Pato. Duglo kag martilyo ba? Okay, kuha asa. Na lagi duk-duka kay maham. Oh, kana. Kuha gamay. Ha? Kuha gamay. Tunga ni kapurot. Ay sos naan ang lami sa tunga ko ni burot. Kana nang tapigong. Usa pa may tunga. Kana. Hinaw na Kana? isang pig sa ingon na ni. Tagay lansang ko. Putla tong to ay sanga to ah. Kay breso to are. Kana. Aman. Papa mo di kasaw. Kabas. Sige na Bert, mga ona ta Bert. Okay, kayo ka. Day. Jin, dali na Jin. Hala time. Minsan na. Dali na, mga ona ta. Butangan ho ana og wa mo kay ikog. Hoy, kaikag. Ag sinunuban di ay. Anak si Jan. Doy nay. Nang kaldero intero. Nay bakasi. Sirapin. Sirapyo. Yun. Ha? Kuptilan, kuptisa lang. Are. Ari, tingnan ito man. Ari. Sa pagbuot. Jabo na nila ron. Saman deh.
Namubo ka day? Lagi. Patay. Patay. Puta di mo dagado, ang danaan man din ng banakon na na, imo kita. Ija ka. Basta. Banak ko na. Si colors banakon. Sana yung banakon na puro maikog na. Pisot. Ano, takdong na yan. Ay mo pag kumendyan ka na mga Nga. taong pisot kay Basi ang tawag niya nagpisot makapatay no ninyo. Kay, Pagkauwan niya pisot. bahala mo nga magpisot, ayaw nga liangan sa tao. May ka pisot ko, kada ko ginganlan. Naingon ra ko nga naay pisot. Wala ke. Nasok ko mga. Wa. Niingon ra ko nga hapit na ka magpatole. Wa ko mayog pisot ka. Samot ka magkabuang na. Kala siguro kani binaw. Tana manguli na ta. Ra magugbog hapit na ka magpatole. Ano sa'yo mga ingon ba nga pisot ka? Ya. Ingon maday ko. Ang gingon nga hapit na ka magpatole. Kami ato gadata gamay ginamos na no? Kuslo ano yung sunog ba ba? Bisang Paglingkod ba? Kaya ba ka dagan-dagan anak? for serving man. Sabi na. Tagizag atong. Nagtagbayag. Wa nanay. Gibalin. na. Sinog ba na gibali na. Anay, anay ka practice. Matoy. Kanang may sakit. Kalingaw tabangon mo. Manong mamatay ka dag baso ani? Tangga drive. Kalingaw tabangon. Yung palipatit ka. Tagasa. Kinsa man. Tangga drive. Nabi ba? Di ba tagasa? Marag dimyang siguro. Diya. Agbab na nahiling ni mo? Buta mo baso? Dara, sabay. Man palipatit ka. Hindi sila. Berto. Nilagahan. Gimbothan. Matay buwa ka no gisibog-sibog unta na itong punuan kay init mo na yan eh. Kala ra po. Init ko mo. Eh, Niyog to. madiod to ta. Ha? Wa pa? Patanawa ra yung nangkon. Bigna no tanan na silog. Ado paliw. Wa. Hadlok siguro to. Nauwaw ba? Tuloy sa pa. Tuwang simana nagutagtikan. Wow, nung tong. Pa. Ingon mo kag ado ba magliyok-liyok ka na ba kay init na jamo. Ay bay pambobo ni mo. Murag daghanan ni suod dito sa kuan ibabaw. Asa? Kasi ibabaw ron. Na nanguli na mga ganing uban. Di mo gipato pa? Sakto ba para raga. Iya da. Ay, Kurana na nang di kaabot sa lamisa. Manguli nami guys. Mauna minela. Maigo ba tani? Asa may silunglong ibutang?
Tulong. Anja si Isay. Sige deh, ikaw lubot ra ko deh. Paigo lagi.